DXDC Radyoman Report. Aron batukan ang mga rape cases ug pagpangabuso sa mga kabatan-unang babae, nilusad ang Bahada Police Station ug Oplan Abtik kung aksyonan ang pagpangabuso. Tamang depensa itudlo sa atong kabataan. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Police Staff Sergeant Jackie Abu, Bahada Police Station Women and Children Protection Desk Chief, di moubos sa 50 ka mga batan-ong babae ang gisponsoran aron mo pailam sa 8 sessions nga self-defense technique. Sigon niini, gipili nila ang mga nag-edad 10 anyos ngadto sa 15 anyos kay ilawom sa ilahang area of responsibility. Kini ang vulnerableng edad o biktima sa lugos. Best practice kini sa Bahada Police aron i-empower ang mga kabataan ug makatuon nga depensahan ang ilang mga kaugalingon sa ilahang mga lugar o mga Pinoy-anan batok sa mga perpetrators. Nagbatigayon mig ingunahan ning activity diri sa police station Bahada kay para ma-lessen ang kanang pagpangabuso, ilabihan na sa mga kabatan-una nato, ilabihan na sa mga kababaihan. Mo na nga ang mga partisipante diri more sa mga babae nga mga kabatan-unan na nag-age og mga 10 up to 15 years old. Katambayayong sa Bahada Police ang International Krav Maga Federation kun IKMF kinsa magtudlo nga libre sa mga benepisyaryo sa maong programa. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.